Hello mga kabisaya, ug welcome sa akong A Day in My Life karong adlaw. Pero kani nga a day in my life mga kabisaya. Magsugod kita sa 3 PM no kay sa kabisi na ako sa Bischa. Karong pagi ko nakagawas mga kabisaya. So today is Sunday and time check it's 3 PM. Nakakaroon diri sa may Tumasaco 14th Street kay gusto na ko i-try ning nag-trending na pod nga jumbo siomai nga tag 65 pesos mga kabisaya. Upat ka buok. So kani siya dali ra gid kanyo makita kay daplin lagi kay siya dalan. Front lang gid siya sa may Petron gasoline station mga kabisaya. So dili gid mo mawala kung muanin mo dinhi og i-try niyo ning jumbo siomai diri sa Tumasaco 14. 65 pesos ay lang jumbo siomai na upat ka buok mga kabisaya. So worth it gapon sa mga mahilig mag siomai diya. I-try ninyo ning jumbo siomai diri sa Tumasaco 14th Street og open slot for franchise. After sa akong food trip mga kabisaya, it's time na sad to pamper myself. Kay since it's Sunday, schedule na ko today sa akong pampagwapa. Kay murag need na gitag pagpagwapa mga kabisaya. Kay magabi na kay taka-behind sa mga beauty nowadays. Kaysa sige na tagpangitag kwarta, diba? So may po nang mapagwapa sa taginagmay. Kay may na lang, makadagit tag mga kuandiya, you know. Anyway, so kani nga treatment mga kabisaya, muna siyang gitawag nga microneedling. So kani siya, gibutangan na siya og stem cells. And then after ana, ikuha na din, kani siya needle na siya mga kabisaya. Kasi expect po, di na siya sakit-sakit kani siya mga kabisaya. Kay needle na siya gitusok-tusok si mang nawong. So normal ginang manggawas gid ang dugo, labi na kung sa agtang. Then kani siya nga treatment, muna siya makapahamis sa mot skin. Ay kay murag tungod siguro ni sa dagan ikog scar magit sa face. So ang one scar ana galawom na siya. So mo ni makatabang nga mo pantay mong skin no. Mawala to yung scar but kailangan po siya pila ka treatment. But in fairness, since kay ka second session na ako ni mga kabisaya, medyo makita na ginatong result gamay no. Tapos grabe po siya mag-rejuvenate kay sa mong skin. Pagkahuman mga kabisaya, didiretson din po ko sa Steve's Barbecue. Anak ko'y kasabot kaning duha, bahalag. Nagkaping-ping pa na kong dagway no, sa kabunog, sa pagpagwapa. Laban lang jutani. Thank you, Mer. Thank you sa libre. Without sauce, right? Among Roya mo rin soft drinks. Kuan lang. Royal na lang gihapon kay murag kailan tanan ko. Only rice ni Mer or Hindi. Dapat ano rice? isa-isa gid ito sa rice. Eh pag pala big rice mo. Diet. Hindi ko ya. Ay. Hindi Yeah. kayo. Nakuan ba na capture. Wala kaysa kung nawong Skin box. Ang gawin rin dia kay kan nang yun. Kada to kay guot kaayo asupag yun. Tabian. Gabi gid ka init mo. Nan ako mong gibati mer ginahinay gid ako. Iya nga gid ito gid. Tidak sa na friend man. Ito na ang Starbucks. Bawal buang mo. Ani man yun yung pansit basta sa lahi ba? So that's it mga kabisaya. Muna akong lakaw karong Domingo no. Og I hope ganahan mo sa akong video. Bye!